I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go. Yung gabi, mga hinigugma ng mga kagalaan o mga kaigsunan, atong dayigon ang Dios pinaagi sa iyang pagmando sa matag usa kanato ug niadtong nindot kayong alawiton nga gihalad kanato nga kini nagadala kanato sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong pagatun-an karong gabi, I will go and be washed by the blood of the Lamb. Magampo kita. Magagagahom nga Dios nga naikaw sa katasan sa mga langit. Dining kagabhion o Dios, nagaduol na sab kami diha kanimo. Nagakinahanglan kami sa imong presensya. Busa o Dios, among gihangyo nga ang imong Espiritu Santo imong ipadala sa matag usa kanamo nga kami makasabot sa imong mga mensahe nga kini makapapukaw sa katulog namo nga mga kalag. Ug kami o Dios makahimo sa paglakaw nga matinumanon diha kanimo. Amo kining gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang regeneration o pagbag-o pinaagi sa paghugas sa daan nato nga pagkatao, usa ka gayud nga handom sa tanan nga mga tao nga diin gimingaw sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, makita nato nga si Nicodemus, usa ka maalamon nga tao, miadto kang Ginoong Hesus sa gabi. Tungod kay dili siya makaadto sa adlaw, tungod kay siya usa ka tawo nga diin adunay dako nga posisyon sa community. Og sa miadto siya kang Ginoong Hesus, nangutana siya, ningon siya, unsaon nga ang tao mataw usab pag-usab. Siya bu mosulod ngadto sa taguangkan sa iyang inahan ug siya usab ipanganak. Mga kaigalaan, ang tubag ni Ginoong Hesus nagaingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Mga kaigalaan, kini nagapasabot sa bag-o nga pagkatao, regeneration, diha ni adtong mutugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, naay mga importante nga bahin nga atong makukuha nining mga teksto. First, kinahanglan ang tao ipanganak sa espiritu ug sa tubig. Kini kinahanglanon aron siya makasulod ngadto sa gingharian sa mga langit. Si Apostol Pablo naghiskot, mga kaigalaan o mga kaigsunan, unsa pagkahinungdanon kining pagbag-o, og siya nagaingon nga regeneration is the work of the Holy Spirit. Sa 2 Corintios 5:17 nagaingon, busa bisan kinsa nga naa kang Kristo, he is a new creature. Siya bag-o nga pagkatao. Ang mga daan nga butang nang labay na, og ang mga bag-ong butang biabot na. So mga kaigalaan o mga kaigsunan,
mahinungdanon gayon nga kita mabag-o diha sa balaan nga espiritu nga kinahanglan kita ipanganak sa Espiritu Santo ug usab sa tubig. Kini atong maabot mga hinigugma kung kita kuno adunay pagtuo, adunay pagsalig, ug ato sab gahinulsulan ang atong mga sala, ug ato kini mga kahigalaan o mga kaigsuonan, itug-an nato kang Ginoong Hesus, atong ikumpisal kini ngadto kang Ginoong Hesus. Gani ang mga disipulo nagwali niini. Sumala sa binuhatan 2:38, si Pedro mitubag mingon siya, magbasol kamo og magpabautismo ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesukristo para sa kapaysayloan sa inyong masala, ug kamo nindot nga pasalig, ug kamo makadawat sa gasa sa balaan nga espiritu. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, ang libro sa pinadayag nagahisgot unsa ang mga kinaiya niadtong makasulod sa gingharian sa mga langit. Unsang kinaiya niadtong nakig-uban kang Ginoong Hesus. Unsang kinaiya niadtong midawat kang Ginoong Hesus. Unsang kinaiya niadtong misunod kang Ginoong Hesus. Unsang kinaiya niadtong mga tao nga nakig-uban sa mga katawhan sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, ang pinadayag 7:14 nagaingon, these are they who have come out from the great tribulation. Kay mga kaigalaan, may nakita nga mga katawhan nga sila nakasuklob og mga puti ug usa sa mga binuhat sa langit ng utana, kinsa kini sila, diin sila gikan. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, ang tubag mauni, sila mao ang milabang sa daghang mga pag-antos, og sila nahugasan diha ang ilang mga panapton, gihugasan o gipaputi kini diha sa dugo sa kordero. So mga kaigalaan, kung ato gyud nga tutukan ang kinaiya ni adtong mga tao nga maluwas, first, they come out from tribulation. Sila mga kaigalaan migawas gikan sa daghan nga mga kakulian sa ilang espiritual nga kinabuhi. Kini nagapasabot mga kaigalaan nga sila andam gayud sa pagsakripisyo, pag-antos kauban ni Ginoong Hesus. In other words, brethren, they are really committed to stand for the truth, to stand for Christ. O usab na kaingon dinhi, they wash the robes. Ilang gihugasan, ilang gilabhan ang ilang mga sapot. Pinaagi mga kahigalaan ug mga kaigsuonan sa kanunay nga pagpangayo og pasaylo nga sila matag adlaw nagapakamatay sa ilang mga sala, og kini mga kahigalaan ilang gihugasan pinaagi sa dugo ni Kristo. Unya ang ikatulo, made them white by the blood of the Lamb. Gihugasan kini pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus nga ang kahulugan mao ang atong pagsalig, pagsunod sa mga kabubuton sa Dios, ilabi na sa iyang mga kasuguan. Mga hinigugma nga mga kaigsuonan, ang pulong nga gigamit, wash, mao ang paghugas, mao ang paglaba, ug kanang pinulungan, washing, is a redemptive term to represent the act of baptism. Kanang pulong paghugas, usa kana ka pinulungan mga kaigalaan nga ang kahulugan usa ka pagluwas. Nga buot ingnon mga kaigalaan o mga kaigsuonan na atong itugyan ang
atong kaugalingon ngadto sa santos nga bautismo nga ang katuyuan mao ang pagtugyan o pagpakig-uban ngadto kang Ginoong Hesus. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang Biblia nagaingon sa pinulungan ni Apostol Pablo nga ang mga katawhan sa Dios nagpakita sa ilang pagtugyan ngadto sa Dios uban sa pagdumala ni Moises sa diha nga sila milatas ilalom sa panganod ug sila usab milatas sa dagat. So makita nato sa 1 Korinto 10:1-3 nagaingon, mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan mianha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milutlatas sa dagat ug kung atong padayonon ug silang tanan gibautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, ang punto nga atong makuha din that our fathers, ang mga Israelhanon, sila mitugyan sa ilang kinabubuton o ilang gididikar ang ilang kaugalingon ngadto sa pagpangulo ni Moises og sa diha nga sila milatas og nagpailalom sa tubig pinaagi sa sugo ni Moises. Mga kahigalaan, sila migawas gikan sa tubig nga diin sila nakaron mga bag-o nga mga tao nga sila devoted ngadto kang Moises. So ingon nga siya mao'y pangulo nga yutan-on nga nagrepresentar sa Dios. Ang mga Israelhanon, mga kahigalaan o mga kaigsunan, were baptized unto Moses. Sila gibautismuhan ngadto kang Moises tungod kay sa ilang paglatas nga diin na ilalom sila sa panganod o nailalom sila sa dagat. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, sila nadugtong ngadto kaniya o sila nahimong nagsalig diha kang Moises o sa iyang pagsugo o sa iyang paggiya. Mga kahigalaan, mao kana ang kahulugan sa bautismo bisan pa sa daan nga tubag. So baptism is a public act, an outward acknowledgement. Kini mao usa ka binuhatan nga diin sa publiko sa dayag gayud atong ikapakita nga atong gidawat og karon atong gitug-an ang pagka-Dios ni Kristo sa atong kinabuhi. Ug karon nagapakita kita sa dayag gayud sa publiko nga karon ato nang itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa pagdumalahan ug paggiya sa atong Dios nga mga kadagahon. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, niya ang lain nga pagpasabot may tungod sa bautismo. Mga kahigalaan, Mateo 3:5-6 nagaingon, ug nagngadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Hudiya ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan ug didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, si Juan Bautista nagatudlo siya may tungod sa Mesiya. Nagatudlo siya may tungod sa paghinulsol. Og sa dihang kining mga tao miduol kaniya og midawat sa iyang gitudlo, mga kahigalaan og mga kaigsunan. Sila gitugyan ngadto sa bautismo ni Juan nga kini, mga kahigalaan ug mga kaigsunan, mao ang bautismo sa ilang paghinulsol o pagbag-o sa ilang kinabuhi nga diin sa diha, mga kahigalaan ug mga kaigsunan, nga nabautismohan sila ni Juan, nabag-o ang ilang mga panghunahuna, nabag-o ang ilang mga expectations o diha, mga kahigalaan ug mga kaigsunan, sila na andam sa pag-ila sa Mesiyas nga umalabot nga mao si Ginoong Hesus.
Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ang santos nga bautismo nga mao nagasimbolo sa paghugas sa atong mga kasalanan, kinahanglanon kayo alang sa kaluwasan. Niya ang gingon ni Ginoong Hesus. Mingon siya, ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman og sila. Kini mga hinigugma, usa gayud ka klaro nga gisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa katawhan. Ang motuo kaniya dili mawala. Apan kining pagtuo kinahanglan ubanan sa usa ka buhat sa bautismo. Kay ang bautismo, mga kagalaan, mao ang atong commitment ngadto sa Ginoo. Kining pagbautismo mao mga kagalaan ang atong tinuod-tuod nga pagdedikar nga mahimo kitang diboto diha kang Kristo. It's not only accepting Him, kundi kini usab pagpakita sa tibuok nga katilingban nga karon ako ug ikaw iya na ni Kristo, ug si Kristo nagapanag-iya kanato, ug kini makigalaan nga buhat sa pagpakita, buhat sa pagtugyan o commitment, kini diha gayod sentro sa ordinansa sa bautismo. Mga kailangan o mga kaigsunan, makita nato ang ehemplo diha sa Biblia si Philip og usa ka Etiopiahanon nga eunuko. Ang Biblia, mga kailangan o mga kaigsunan, nagasulti nga si Filipe naghatag og mensahe sa maayong balita mahitungod kang Hesus. Iya kining giwali ngadto, mga kaigalaan, sa usa ka eunuko sumala sa kasulatan. Ug samtang sila nagahimo sa pagtuon mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa maayong balita, mga kaigalaan o mga kaigsunan, nakakita ang eunuko og usa ka tubig. Unya miingon siya, tanawa, ana ay tubig, unsa pa may makulang sa akon pagpabautismo. Og si Filipe miingon, kung ikaw nagatuo uban sa tibok mong kasing-kasing, mahimo. Ug ang eunuko, mga galaan o mga kaigsunan, mitubag, ako nagatuo nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. So mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang tinuod-tuod nga pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesus, kinahanglan gayud ubanan sa santos nga bautismo. Kaya ang santos nga bautismo mo'y atong pagtugyan sa atong kaugalingon sa dayag gayud nga siya nga kita karon mga anak na nga lalaki o anak nga babae sa Dios. Nga kita karon mitugyan na sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Mao kana ang kahulugan sa santos nga bautismo. Ug padayonon nato, mga gilan, ang mga binuhatan 8:36 ug 37 nagaingon, og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa, og silang duha, si Filipe ug ang eunuko, nanaog ngadto sa tubig, og mga kaigalaan ug mga kaigsunan, gibautismuhan ang eunuko ni Filipe. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kini usa ka bautismo nga diin matawag nato diha sa daghang tubig. Dili ni pagwisik-wisik, dili ni pagpandong sumala sa gitudlo sa uban nga mga tinuohan. Apan ang Biblia nagahisgot, mga kaigalaan og mga kaigsunan, nga ang eunuko nanaog ngadto sa tubig og siya gayod gibautismohan. So dili nato makita nga kini usa ka pagwisik-wisik o isa pagpandong, kung dili mga kaigalaan mga kaigsunan, gipakita din nga kini usa gayud kapag lubong didto sa daghang nga tubig. Kaya ang Biblia, kung atong basahon, padayonon nato pagbasa, nga si Filipe og ang eunuko mihaw-as gikan sa tubig. Kini nagapakita, mga kaigalaan, nga ang klase nga bautismo sa eunuko pinaagi kang Filipe
usa ka bautismo sa paglubong diha sa tubig. Mga kaigalaan, atong makita sa Biblia nga ang tanan nga nagasunod kang Ginoong Hesus, silang tanan gibautismohan. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sa panahon sa Pentecost, ang mga apostoles nagwali kang Ginoong Hesus. Mabasa nato sa Acts 2:22, 24 ug 32. Niya ang wali nila mga kaigalaan, mga tao sa Israel, patalinghugin ninyo kining mga pulunga si Hesus nga Nazaretnon, tao gipanghimatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat og mga kahibulungan og mga ilhanan nga gihimo sa Dios, pinaagi kaniya, taliwala ninyo sumala sa inyong nasayran. Unya padayon ang wali mga kaigalaan, mingon siya, apan siya gibanhaw sa Dios sa nalangkat na ang mga kasakit sa kamatayon, sanglit dili man gayud mahimo nga siya kapugngan sa kamatayon. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, sa diha nga kini nadungog sa daghan nga nagapaminaw sa mensahe sa mga disipulos. Ang mga tao nga naminaw, nasaktan, natandog ang ilang kasing-kasing mga kaigalaan. Og sila nangutana kang Pedro, ang pangutana mga kaigalaan, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Unsaon nga kami maging kauban ni Kristo? Unsaon namo nga kami makasiguro nga kami mga anak nga lalaki ni Kristo? Mga galaan o mga kaigsunan, ang tubag naa sa mga binuhatan 2:38. Si Pedro mitubag kanila nga nagaingon, pag hinulsol kamo o pagpabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesus tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. O mga kaigalaan o mga kaigsunan, madawat ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. So human sa bautismo, human kita maghinulsol, human kita magbasol, ug atong itugyan ang atong kaugalingon, pinaagi sa santos nga bautismo, makadawat kita sa gasa sa balaan ng Espiritu. Ang buhat 2:41, mga kaigalaan o mga kaigsunan, human sa wali naghihimo sa mga apostoles, human sila masultihi nga kinahanglan magtuo sila og magpabautismo pag ginulsol sa ilang mga sala. Nagingunang record og unya gibautismohan kadtong mga midawat siyang pulong og niadtong adlaw mga 3,000 ka mga tao nga nadugang ngadto kanila o ngadto sa iglesia. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, this is the work of the Holy Spirit. Kini usak kabuluhaton sa balaang Espiritu nga mitandog ngadto sa mga kasing-kasing sa mga tao nga diin sila midawat sa pulong sa Dios ug sila mididikar sa ilang kaugalingon nga sila nakaron mahimong mga sakop sa lawas ni Kristo, nga karon sila na mga anak nga lalaki ug anak nga babae sa Dios, nga sila nakaron magalakaw sa pagkabag-o diha kaniya. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ang kahulugan sa santos nga bautismo kini gihatag kanato pinaagi ni Apostol Pablo. And the first nga ato makuha na ang bautismo is our way of identifying with Christ. Nga karon ipakita nato sa daya ngadto sa katawhan nga kita karon kauban na ni Ginoong Hesus. Nga kita moingon, I will go for Christ. I will go with Jesus. Mga kaigalaan, adunay duhat ka mga butang sa diha nga kita magtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa santos nga bautismo in a symbolical way. Naay duha nga mahitabo. First, we are united in Christ's death. Kita nadugtong ngadto sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ikaduha, kita nadugtong
ngadto sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mga galaan niya ang Roma 6:4. Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Mga kagalaan o mga kaigsuran niya si Apostol Pablo nagaingon, sa diha nga kamo mutugyan sa inyong kagalingon ngadto sa bautismo, kamo gilubong kaupod niya sa iyang kamatayon. Unsang mga butang, mga kagalaan, nga sa diha nga kita mutugyan sa atong kagalingon in a symbolical way ngadto sa bautismo nga mahatag kanato. Ang Biblia nagaingon, si Pedro nagaingon, siya gayod mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy. In other words, sa diha mga kagalaan o mga kaigsunan, nga kita itunod ngadto sa tubigon nga lawas, ang tubig. Kini maoy simbolo nga kita karon namatay na gikan sa atong mga sala. Nga ang mga sala, mga kagalaan o mga kaigsunan, nga diin gikuha ni Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus mao may puli alang kanato. Tungod kay siya nagpasaylo sa atong mga sala. Mga kagalaan, kining tanang mga sala, kini nauban ngadto sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Unya, unsa ingon, aron kita mamatay ngadto sa sala. In other words, mga galaan o mga kaigsunan, mao kini ang paglubong sa atong mga makasasala nga mga hunahuna, makasasala nga binuhatan. Unya kuno kita, mga kagalaan o mga kaigsunan, matagan o pagkalimpyo, mahimo kitang mahugasan gikan sa atong mga kasalanan. Unsa pay giingon ni Pablo sa Roma 6:6, kita nahibalo nga ang atong karaan nga pagkatao gilansang sa cross uban kang Kristo, aron malaglag ang makasasala nga lawas ug aron dili na kita maulipon sa sala. So mao ni ang simbol, mga kagalaan, sa diha nga kita itunod ngadto sa tubigon nga lawas, nga tubig, kini nagapasabot nga karon ato nang gilubong ang atong mga karaan nga mga pagkatao. Nga kita karon aduna nay kasiguruhan nga kita may adunay kagahom tungod kay pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus, malaglag ang gahom sa sala. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, sa diha usab nga kita makig-identify diha sa iyang pagkabanhaw. Ang ingon ni Apostol Pablo sa Roma 6:5, mahiusa gayud kita ngadto kaniya diha sa iyang pagkabanhaw. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, sa diha nga itunod kita ngadto sa tubigon nga lubnganan, kini nagapasabot nga atong mga sala gitunod sa, gilubong sa, gilaglag sa, mga kagalaan ang gahom sa sala. Apan sa diha nga bangunon ta gikan sa tubigon nga lubnganan, mga kagalaan, kini maoy simbolo nga kita karon nabanhaw usab kauban niya. Mga kaigalaan, si Apostol Pablo nagaingon nga ang pagkabanhaw kinahanglanon tungod kay kini nga pagkabanhaw nagapakita nga ang sakripisyo ug halad ni Kristo gidawat sa Amahan. So kini usab sa diha nga kita mubangon gikan sa tubigon nga lubnganan, nagapasabot, mga kaigalaan, nga ang atong gipangayo nga kapasayloan karon gidawat kita nga bag-o nga mga lalaki o bag-o nga mga babae nga kita karon nahinluan pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus, nga karon atubangan sa katilingban kita karon mga bag-o na diha kang Ginoong Hesus. Ang pagkabanhaw kauban ni Ginoong Hesus usa sab ka garantiya, mga kaigalaan ug mga kaigsunan, nga kita magalakaw na sa pagkabag-o
diha kang Ginoong Hesus. Og siya nagaingon nga maingon nga si Kristo gibanhaw sa mga batan, pinaagi sa himaya sa man, kita usab manggawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, that's the good news. Kaysa diha nga kita mabanhaw gikan sa tubigon nga lubnganan, kita hatagan sa gahom sa balaan nga Espiritu nga kita karon mausab na ang atong mga panghunahuna, mausab na ang atong mga perspectives, ang atong mga values sa kinabuhi. Busa nag-ingon si San Pablo, kay kamo nabanhaw kaupod ni Kristo, ibutang ang inyong mga hunahuna, ang inyong mga kasing-kasing sa mga butang nga tua sa taas, diin tua si Kristo nagalingkod diha sa tuo nga kamot sa Dios. In other words, mga kagilaan, bag-o ang atong direction, bag-o ang atong mga values, bag-o ang atong mga perspectives, nga naman tungod kay hatagan kita sa kagahom nga nahimo na kita karon madalag-on gikan sa kamatayon. Og tungod niini mga kagilaan, kita gipanaptunan na sa usa ka panapton nga diin magapuli, magailes sa atong kaugalingon tawhanon nga pagkamatarong, pagkamakasasala, o kita hatagan na mga kaigalaan o mga kaigsunan sa panapton na iya ni Kristo, mao ang panapton sa iyang pagkamatarong o sa tubangan sa amahan at tubangan sa mga tao, mga galaan o mga kaigsunan. Kita karon mga Kristohano na kita, kay ang kinaiya pagkamatarong ni Kristo naaman nasulob kanato busa sa ako nang giingon na anak kitay mga bag-o nga panglantaw, may mga bag-o na kita nga pagtuo, may bag-o na kitang mga filosofiya, may bag-o na kita nga kinabuhi, may bag-o na kita nga paglaom, may bag-o na kita nga direction, may bag-o na kita nga magtutudlo, ug may bag-o na sabta nga pamilya sa Dios tungod kay may ipon man kita sa katawhan nga iyang mga linuwas. Mga kaigalaan ug mga igsunan, sa ako nang gisulti, ang santos nga bautismo maoy atong kinasingkasing nga pagtugyan ngadto sa kamot sa Dios, nga karon iya na kita, nga karon siya na ang atong alagaron, og sa bahin sa Dios kini usab pag-angkon nga kita karon iya ng mga bag-ong anak nga lalaki ug anak nga babae sa Dios. Mga kaigalaan, kining atong public declaration, atong may baluan nga sa diha nga gibautismohan si Ginoong Hesus, naay daghang mga tawo nga nagalantaw niini. Dili ni sekreto, mga hinigugma. Kay ang santos nga bautismo mao'y pagpakita gayud sa dayag nga imo na karon gidawat si Kristo nga imong personal nga manluluwas. Ang iyang pagka-Dios, ang iyang giya sa imong gidawat, ug karon siya mao na ang imong magtutudlo, siya na ang imong Dios. So niining atong gitawag public declaration pinaagi sa bautismo, adunay tulo ka mga butang nga diin magsinaaray. The first one is the believer side. Ang side ni anang pagabautismuhan o ni anang nagatuo. The other one is God's side, ang bahin sa Dios. O ang ikatulo, panahon sa bautismo, mao ang side sa iglesia. Sa diha nga ang tao, mga galaan o mga kaigsunan, bautismuhan siya. First, ang iyang pagpakigsaad ngadto sa Dios, nga siya motuo gayod sa Ginoo, nga siya makipagsaad nga iyang higugmaon si Kristo, o siya gayod magahimo sa pagsaad nga siya magamatinumanon sa paglakaw diha sa pagtuo, o karon iyang inulsulan ang iyang mga sala, o pinaagi sa grasya siya magsaad
nga siya magalakaw diha sa pagtuo o pagkabako. Kung maghisgot ta sa God's side, magilan sa panahon sa bautismo, dili lamang ang tumuluo mao'y muhatag sa iyang pagpakisaan, kundili ang Dios sa universo usab magasaad. Saad nga ikaw dawato na ng ingon nga iyang anak. Usa ka pagsaad nga ikaw pasayloon sa imong mga sala, nga ang imong ngalan isulat didto sa libro sa kinabuhi. Ug ikaw magagalaan silyuhan sa saad sa balaan nga espiritu nga gisulti sa Episo 1:3 ngadto sa 14. Mga kagalaan o mga kaigsunan, ang Episo 1:13-14 nagahisgot nga sa diha nga ang kunon nato si Kristo pinaagi sa santos nga bautismo, ihatag ang balaan nga espiritu, mga kagalaan, nga kini nagakahulugan og timbre sa saad sa espiritu, nga kini usa ka garantiya o usa ka deposito sa imong kaluwasan nga bisan unsay mahitabo, aduna kay kasiguruhan sa kinabuhi tungod kay adunay garantiya, adunay deposito ang Dios para kanimo. Mga kagalaan, the church during that baptism, public declaration, ang church aduna siya gitawag commitment, pakigsaad nga ikaw dawaton ingon nga igsuon sa iglesia. Sila adunay pakigsaad nga palambuon ang imong pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Sila adunay pakigsaad nga ikaw tabangan, nga ikaw makigbahin sa buluhaton sa Dios, nga ikaw mahingkod ngadto kang Ginoong Hesus. Mga kagalaan, mauna ang essence sa bautismo. The believer side, God's side, and the church side. Mga kagalaan o mga kaigsunan, ang Biblia nagahisgot nga aduna lamay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo as far as mode of baptism is concerned. Sa ako nang gisulti kanina nga kining modo sa bautismo pinaagi gayod sa paglubong dito sa tubig. Dili ni pinaagi sa wisik-wisik. Dili ni sa pagpandong diha sa ulo. Kung dili mga gilaan, usa gayod kini kapag lubong diha sa tubigon nga lubnganan. Juan 1:29 mga galaan, usa ka panahon miadto si Ginoong Hesus kang Juan tungod kay nakita si Juan nga siya namautismo. Og sa diha nga nakita ni Juan mga galaan si Hesus, nailhan niya na kini siya usa ka Mesiyas. Ug dayon siya misulti mga kagalaan ug mga kaigsunan, tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga nagkuha sa sala sa kalibutan. Ug tungod nini mga kagalaan, miadto si Ginoong Hesus bingon siya, Juan, palihog bautismo niya ako. Mga kagalaan ug mga kaigsunan, si Juan Bautista nitubag siya, dili gayud nako ni himuon Hesus tungod kay ako hinuon ang kinahanglan nga imong bautismuhan, ikaw usa ka Mesiyas, ikaw usa ka Dios. Unya ikaw mianhi aron nga ikaw mohangyo nga bautismuhan, dili ako hinuon ang kinahanglan nga bautismuhan. Mga kagalaan, unsay tubag ni Ginoong Hesus. Tinuod si Ginoong Hesus walay sala. Dili siya kinahanglan mga kagalaan nga magkumpisal kay wala siya sala. Apan mitubag si Ginoong Hesus, mingon siya, itugot lang kini Juan kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. O pinaagi niining tubag mga hinigugma, siya mitugot sa pagbautismo ng Ginoong Hesus. Mga kagalaan o mga kaigsunan, walay sala si Ginoong Hesus. Dili siya angay hugas. Apan ang iyang pagtugyan ngadto sa santos nga bautismo, sumala sa iyang tubag, kini mao'y pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Kini mao'y usa ka ehemplo alang kanato nga ang tao makasulod lamang sa gingharian sa mga langit kung siya mataw sa espiritu o sa tubig.
kung siya mga galaan o mga kaigsunan, mosulod ngadto sa usa ka ordinansa sa bautismo nga mao'y pagpakita nga karon imo na siyang giila nga imong manluluwas mga kaigalaan o mga kaigsunan didto sa suba sa Jordan. Si Ginoong Hesus gibautismohan ug niya ang record Matthew 3:16. Og sa nabautismohan na si Hesus, siya mihawas dayon. So, ang mudo sa bautismo magigilaan immersion kay naghisgot diri nga siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og ang resulta tan-awa mibukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati og mipahaluna kini diha sa ibabaw niya. Sa ato pa mga igalaan o mga kaigsunan, human gibautismohan si Ginoong Hesus, ang balaang Espiritu gikunsad sa amahan ngadto kang Hesus. Mga kaigalaan, on top of the Holy Spirit, labaw pa, o kung gitawag nato nga lain pa sa balaan nga Espiritu. Mingon dinhi sa Mateo 3:17, o ganiya karon usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Mga kagalaan ug mga kaigsunan, sa bautismo ihatag ang balaang Espiritu. Kita gamhan nga magkinabuhi sa pagkabago. Kita gamhan ingon nga mga anak nga lalaki o anak nga babae sa Dios. Og mga kagalaan, isulat ang atong mga ngalan didto sa libro sa kinabuhi tungod kay kita mahimo namang mga anak nga mga pinalangga nga diin mahimaya ang Dios, diin ang Dios mahimuot kanato, malipay kanato mga kagalaan ug mga kaigsunan. Og atong makita ang pagtihog sa balaang Espiritu mga hinigugma ng mga kaigsuunan nga diin kita makahimo sa paglakaw diha kaniya nga bago. Mga hinigugma ng mga kaigsuunan, ang mga binuhatan 10:38 nagaingon, mahitungod kang Hesus nga taga Nazaret, giunsa sa Dios pagdihog kaniya sa Espiritu Santo gahom, giunsa niya pagpangadto-adto sa paghimog mga kayuhan ug sa pagpang-ayo sa tanang gisakit sa yawa, kay ang Dios uban man kaniya. Mauni ang resulta sa pagkagahom sa balaan nga Espiritu. Mga kagalaan ug mga kaigsunan, adunay paglaom sa diha nga kita moingon, I want to be with Jesus. I will go for Jesus. I will go with Jesus. Ngano man sa diha nga kita makig-uban sa Dios, pinaagi sa paghugas sa dugo ni Ginoong Hesus, sa dugo niya, mga kagalaan ug mga kaigsunan, simbolo sa ordinansa sa bautismo. Kita ingon dinhi mahimo nga anak nga lalaki ug anak nga babae. Kita mapasaylo sa atong mga sala. Kita magkadunay kagawasan gikan sa sala. Ug kita magkadunay kabag-o sa atong kinabuhi. Kita kuno magamhan sa balaan nga Espiritu. Ug kita maging kabahin sa katawhan o lawas ni Kristo. Kita magkaadunay fellowship of believers. Kita adunay pribilehiyo sa pagsaksi sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Kita mga kaigalaan dili makigbahin ni anang sala sa Babylonia. Dili kita makigbahin ni anang silot sa Babylonia. Kita mahimong pangasawunon ni Kristo ingon nga sakop sa iglesia. Kita madugtong diha kang Kristo. Kita mga higalaan o mga kaigsunan mahimong anak nga lalaki o anak nga babae sa Dios. Kung kita usab magkadunay kinabuhi nga walay katapusan. Mga kagalaan o mga kaigsunan, si Apostol Pedro nagingon,
Maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagpabilin kaninyo og usa ka panig-ingnan aron kamo magasunod sa iyang mga tunog aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamataron. Mga kaigalan ug mga kaigsoon, si Ginoong Hesus naghatag og usa ka sumdanan. Siya mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa santos nga bautismo tungod ug alang sa pagkamataron. Mga kaigalan ug mga kaigsoon, ang Dios nagatawag kanimo ug kanako nga kita usab mutugyan sa atong kaugalingon kung kita dunay pagtuo ug wala pa kita mabautismo mga kaigalan ug mga kaigsunan, mao kini ang panahon nga diin kita maghimo og desisyon ngadto kang Ginoong Hesus nganuman diha sa bautismo kita mamatay ngadto sa sala og mga kagalan o mga kaigsunan sa diha nga kita mohawas gikan sa tubigon nga lubnganan kita mabuhi ngadto sa pagkamataron. Mga kaigalaan, ang Dios naghatag kanato og usa ka panig-ingnan o kitang tanan gitawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagpabilin kaninyo nga usa ka panig-ingnan aron kamo magsunod sa iyang mga tunog. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, I will go with Jesus. Makig-uban ako ni Kristo. Pinaagi sa paghugas diha sa iyang dugo. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, karong gabi ang Dios nagatawag kanato. Ang tawag sa Dios, please, ako mitugyan ngadto sa santos nga bautismo para sa pagkamataron. Para sa inyong pagkamataron. Gusto ko nga magkaaduna kamoy kinabuhi nga walay katapusan. Ang panawagan sa Dios, I have given you an example. Naghatag ako kaninyo og sumbanan. Sunod kamo kanako. Go with me. Mga kaigalan ug mga kaigsunan karong gabi. Unsa ka ang atong desisyon? Nahibalo ako nga sa pila ka mga gabi. Ato siyang nahibaluan. Ato siyang gidawat. Ato siyang gituuhan. Unya sa katulong gabi, kita nakig-uban kaniya pinaagi sa pagsunod diha sa iyang mga kabubuton nga mao ang kasuguan. Ug sa sunod nga mga gabi atong gitun-an mga galaan mga kaigsunan. Unsaon sa pagsunod nga kita maging kauban sa iyang mga katawhan. Ato sam gitun-an kung unsaon na kita makasunod kaniya pinaagi sa tinuod gayud nga pagsimba nga mao ang adlaw ng papahulay. Mga hinigugma ko ng mga kaigsunan o mga kigalaan. Meaning takna, ang Dios nagatawag kaninyo kanako. Atong dawaton si Kristo. Tuuhan nato. O kung kita wala pa makahimo og desisyon na atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa santos nga bautismo. Mga galaan karong gabi, ang Dios nagaimbita kaninyo. Busa karong gabi, kung aduna may mga kaigalaan nato, na human sa ilang pagtuo, human sa ilang pagdawat kang Ginoong Hesus, nga diin sila aduna na decision sa pagsunod sa iyang kabubuton, unya mo simba siya. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, meaning gabi una, ang iyong decision, mao ang pagtugyan ngadto sa santos nga bautismo. So karong gabi, ako nagaaghat kanina nga kamong makig-uban ni Ginoong Hesus pinaagi sa paghugas sa inyong espirituhanon nga kalag sa iyang dugo pinaagi sa santos nga bautismo. Kung kini mao inyong decision karong gabi, ako magaampo kaninyo nga ang inyong desisyon usa ka lig-on nga desisyon, usa ka mapinadayunon nga desisyon, usa ka nagatubo nga desisyon,
mao ang pagkumitar sa inyong kagalingon, pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa mga kamot sa Dios. Aron kamo mahatagan sa pagkamatarong o kanang pagkamatarong magahatod kaninyo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Mag-ampo kita. Magkagagahom nga Dios. Salamat kang Ginoong Hesus nga namatay sa Kalbaryo sa krus. Salamat kang Ginoong Hesus nga naghatag og sumbanan nga kami kinahanglan motugyan sa among kinabuhi nga naa kanimo ug among ilhon nga ikaw mao ang tag-iya sa among kinabuhi. O pinaagi sa pagpila niini ikaw o Dios mo ilasab kanamo ingon nga imong mga anak na lalaki ug anak na babae. O Dios, nining taknaha, pinaagi sa imong balaan nga espiritu. Kami o Dios nangalyupo nga ang tanan namo mga kagalaan karon nga adunay desisyon sa pagsunod kanimo pinaagi sa ordinansa sa bautismo. Nga ikaw o Dios magtandog sa ilang kasing-kasing. Nga ikaw o Dios magadasig kanila. Nga ikaw o Dios maoy magaaghat kanila. Aron nga nining gabiuna sila mohimong desisyon aron sila makig-uban niadtong among mga kagalaanosan na ugma mo tugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa santos nga bautismo. O Dios, bendisyon ni kaming tanan. Bendisyon ni ang among mga kaigsunan makikalaan karong gabi. Amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided